Okay, for today's video mga katiil, ako'y padula sa kong mama mga katiil. Kani, akong ipapili niya kwarta o kaon. Sige ma, ako'y padula na mo ma. Ako'y padula na po mo. So, para sa 100,000 kwarta o kaon. Kwarta o kaon. Kwarta na yan mga katil. Huling tanong, kwarta o kaon? Kaon. Asa mo gini ma? Kwarta o kaon? Kwarta. Wala di. Gini, isa na kanang disidido asay, kanang sure juga nga asay mo. Para pun anak ko og 100,000 2,000 na. Ha. Kwarta o kaon? Teng dadadang. Isa man. Gini yun. Kwarta o kaon? Kaon. Ha? Kaon kay busog. Sure ka? Huling tanong. Para sa 2 million pesos. Ay, 2 million pesos. Para sa 2,000 pesos. Huling tanong na ni. Tang dadadang. Kwarta o kaon? Kaon. Are you sure? Yes. Kaon gitu mo. Oh, kaon. Usapan. Tara. Abla na ko. Heri masuk na duri chal sake. Usapan. Usapan kaon mo na yan. Usapan na to. Kaon na yan. Guru hasti ho gaya. Kaon na yan mga kaibigan. Kaon na yan. Usapan.